welcome sa itong tagnas pagtuon. Ang pagtuon nga itong gikinahanglan. Aron nga madugangan itong pagtuo sa Ginoo, kahibalo may tungod sa mga pamagi sa pagkinabuhing Kristohanon, labaw pa kitang mahandam, labi na gyud sa pagpahat sa mao nga kamatuoran ngadto sa atong isikatawo. Atong pasalamatan ng Ginoo nga finally nabuo na gyud ang team trio sa Hope Channel nga Ma'am Shai, welcome gikan sa daghang kaayong salamat. Texas. Akong gina-welcome ang atong mga viewers all over the world. Akong nakita nga dito sa Amerika ang mga tunay nga mga labi na gyud tong mga viewers nga mga Cebuan speaking, nagasuporta gyud sila, nagapaluyo sa atong programa ang Takna sa Pagtuon. Dugang pangkadasig yun, Ma'am Shai, nga mahimo pagkikagdugang mga programa sa channel nga mga binisaya. O ang ato ang permanente nga mo'y nagsalbar sa wala kami din eh. Dr. Roger, salamat kayo sa imong pag nakadungog og balita nga atong tingog din nag-abot sa Amerika. Amen. Hindi lang kayo sa Amerika, daghan man tungod kay ang technology nagtabang nato. Kamahatod ang mensahe sa kasayon gayud ng mga pamaagi o mahinungdan nga nagahatag kanit kini kanatog hagit nga magdugang pagkitag mga programa nga binisaya. Kinahanglanon di ay. So di lang kita mag-English ani, binisaya kay mao magyud ang ginapangay kadaghan na kayo mga programa nga in English. Bisag naka-Amerikana ka Dr. Roger, pero binisaya maayo gyapon kayo. Walay Amerikana nga Bisaya. Sa dili pa kana ako kamong imbitahon sa kapagampo. Amahan nga langiton dalaygon ikaw nga imo kami gihatagan sa gayon makatunon sa mga pulong. Salamat sa imong pagpanalangin sa tanan nga mga viewers. Sa tanan nga nagasuporta dinhi nga programa. Ug dalaygon ikaw nga kami imong hatagan sa dugang nga kadaugan dinhi sa Hope Channel Philippines aron nga kami imong magamit kanunay sa pagpahat sa mensahe nga nagdalag kaluwasan sa imong mga katawhan. Sa ngalan ni Ginoong Kristo nga among manluwas. Amen. Dunay daghang nagsunod sa atong mga radio stations. Salamat kayo, di na nato ma-mention ang uban. Pero dunay mga viewers nga moingon po sila, i-appeal mi pastor kay malipay isab kami. Naadi na sa Thailand, nasa Indonesia, nasa Canada, sa London, dunay nag-email nako. Di na sa anat ni Cyril, unsa to nga lugar, Holland, sa Holland. Tanaw sila sa binisaya nga programa. Ang hagit sa pagmantala sa mga balita, nakahatag og dakong kalipay sa Hope Channel team. Nga nisulti kamo, nga kamo usab na panalinginan ni ini nga mga programa. Dunay mga limitasyon nga atong naangkon sa samtang gahimo kita nini nga programa apan ang mga limitasyon na overshadow kini sa kalipay sa mga kaigsunan, mga katawhan nga nakadawat sa mga mensahe. Karon tun-an nato ang pinakasikat sa tanan nga mga disipulo ni Ginoong Kristo. Pedro. Si Pedro. Wala na lain nga mulabaw pa ni nga Ma'am Shai tungod kay siya nakahimo og dako kay nga kaguliyang og dako po kay nga kausaban nga gipikita human siya na converted pag-usab. Mao. Si Pedro og ang mga hintil. Ang kinabuhi ni Pedro dual sa unconverted and converted people. Dual citizen. Yeah, dual citizen. So basahon nato ang memory verse. Ma'am Shai, ato basahon ang Buhat Kapitulo 2, 38 ug 39. Kini ang bersikulo nga sa ulohon ining atong pagtuon. 38 nagaingon og si Pedro mitubag kanila. Pag hinulsol kamo og pabautismo kamo, ang matag usa kaninyo sa ngalan ni Hesukristo tungod sa kapasaylohan sa inyong mga sala ug madawat ninyo ang gasa nga Espiritu Santo. 39. Kay ang saad alang kaninyo ug sa inyong mga anak ug sa tanan nga atoa sa halayo sa matag usa nga pagatawgon sa Ginoo nga atong Dios. Salamat kay Ma'am Shai. Kini nga bersikulo nagsulti nga doon kinahanglan sa bautismo. Yeah. O kini gidirektar niya sa mga hintil. Nga ang ilahang kinabuhi taas-taas gyud kayo kinahanglan aron makasabot sila unsa ng bautismo kay wala ni sila sa ilahang pagkahintil, wala ng pulong bautismo. Gani moagi pa unta sila og circumcision unya atong isigutan kining mga procedure nga ginahuna sa mga Hudyo
nga maoy ilang agian sa dili pa sila mahimong kumplito nga Kristiyano. Yeah. So si Pedro ang nahitabo nga una nga misyonero gyud Sa mga hintil. ngadto sa mga hintil. Although doon na po siya ay kasinatian sa pagminsay sa mga Hudyo, pero si Pedro matawag na to categorically usa sa mga unang misyonero nga nakahatod og minsay sa mga hintil. Gani sa iyang sinultian dinhi ug naay nakaduog ani nga mga silingan ni Pedro sa iyang pagka dili pagyod konbertido, makaingon nga oy sinultihan manig balaan na kayo, gili naman kag maghinulsol ka mo. Ikaw, naghinulsol ba ka? Walay nakaduog mamsay nga yung amigo, mayon nga, pag hinulsol ka mo, siguro mayon po, inya, ikaw, naghinulsol ka nga, kung sabay mong gihimo sa itong Ginoo, imong gibakakan, giluiban, o kanang gilimod. Ilimod. Lahi na siya kay gibakaka o galimod. Kanang gilimod. Disown ang in English, ana. Kanang disown. Denied. Ang synonym na, reject. Disown, reject. Basta kay totally nga libre niya ang iyang kaugalingon, kay di siya gusto malambigit ni Ginoong Kristo kay basin og maoy makaingon nga siya may tumpawak sa dako nga silot. Yeah. Si Pedro sa iyang missionary, adon na struggle. Nga no, tungod kay nasinati siya sa Hudyo nga kultura, o gani ang mga hintil, iyang nakita ang situation. So, gi-emphasize ni Pedro ang bautismo, nga naman, adon naman ko'y kahulugan ang bautismo. Mga kamatayon, mga paglubong, o pagkabanhaw. Nasayod si Pedro sa kinabuhi sa hintil, o muna yung usa ka pamaagi nga ma-unite ang Hudyo o ang hintil sa mao nga proseso sa bautismo. So, salamat na ang mga hunahuna. Kini dayong hunahuna ni Pedro nasudlan sa duha ka mga hunahuna may tungod sa hintil ug mga Hudyo. Ang mga Hudyo, nasayod si Pedro nga grabe ka istrikto. Gitawag na diri ma'am sa itong leksyon nga mga balaan nga mga absolutes. Kaya bang kung mahimo pa lang pag-abot sa Sabado, kumplito gyud nga naaragi ka pirmi sa pagkabalaan nga dili na ka manikma, dili na ka mo lakaw og pila to ka 20 feet. distansya, kay imog yung himuon ang Perfect. perpekto nga pag-obserbar Observe. Yeah. sa adlang papahulay aron nga ma-consider na yung kaugalingon nga balaan at tubangan si Ginoo. Gitawag ni siya sa English lagi mga divine absolutes. Unya ang sa laing bahin naapod siya una sa mga hintil nga kanang kulang kaayo og mga pamaagi. Yeah. Nga aron nga mahimo silang kwalipikado nga matawag nimo nga maapil sa katawan si Ginoo. Murag dihado si Pedro nga lisod kayo himuon ang pagbinsay sa mga tao nga wa gyud makasabot og Ginoo. So, na si Pedro sa torn between two groups kung unsaon niya pag ministeryo, and he decided nga adto niya i-focus tanan ang i-focus ang daghan-daghan ng mga hunahuna o iyang dedikasyon ngadto sa mga hintil. Yeah. Nga wala pa gyud kaayo mahibalo sa mga pamaagi. Ang usa ka environment diri sa panahon ni Peter sa iyang missionary. Tungod kay mga Hudyo, gusto nila pugson kini mga hintil nga masuso pa nga ipaadaptar ang ilang kultura sa ila ha. Mauna siya ang tuyo gyud sa mga Hudyo. Yeah. Nga mo na ang usa ka gitan-aw ni Pedro nga dili mayong panig-ingnan kanuman nawala si Kristo nga maong panig-ingnan. Tungod kay na ay uban nga mga Hudiyo nga nagatuo nga ang pag-obserbar ni ining mga kustomre nila usa ni may kalabutan ni sa kaluwasan. Kana Ilang gi-relate ang ilang gihimo sa kaluwasan. Sa kaluwasan. Mana Dili nga ko maingon nga di na siya maayo ma'am siya. Kay daghan kay mga tao nga mauna ang ilang prinsipyo, unya maayo sila mga kinaya. Dili ba mga dautan nga mga tao? Dili sila manupigon sa uban, pero ang problema doon na sila spiritual pride. yeah, Kanang spiritual arrogance. Yeah. Mao na siya ang dako kaya Spiritual kadaot. superiority. Kining spiritual arrogance nga naghari sa kinabuhi sa mga Hudyo. Tungod kay ang ilang panghuna-huna nga sila matarong ang uban dili.
apan giemphasize ni Pedro nga nawala ka na nga panghuna-huna diha sa kamatayon ni Ginisos, walay barriers. So buti pasabot ni Pedro nga ang buhat mo na resulta sa relasyon kang Kristo Jesus. Dili pinaagi means sa kaluwasan. Adto na ta sa gitawag og resulta kining workshop sa kinabuhi ni Pedro. Sa diha nga iyang naibalag si Cornelio. Kining ilang panagbalag ni Cornelio, naka-converter kini ni Cornelio, Ma'am Shay. Pero sa wala pa siya nakihimamat ni Pedro, si Cornelio, gi-groundwork ka na siya sa balang espiritu. Yeah. Ano nagbisita Pero, nga manulunda. Doon na day mga tao, Ma'am Shay, nga doon na siya connection sa Ginoo, pero kulang pag yun ang iyang kahibalo, mahitungod sa Ginoo. Kini, usa ka tao, ang typical ini, mao si Pedro. Si Cornelio. Si Cornelio. Tungod kay si Cornelio na aman siya kinaiya sa pagkamainampuon, pagkamahinatagon nga murag yung naila-ila na niya si Ginoong Hesus. Murag yung kulang na lang o gamay, no? Kulangan ang iyahang gitawag praxis, kanang practical. Kay sa diha nga na-meet niya si Pedro, iya ging gipakita og unsa iyang nahibalan, mo na galuhod siya atubangan ni Pedro. Yeah. Og tungod si Pedro kay nakita niya nga ang aksyon ni Cornelio dili angayan, iya kining diretso nga gisultihan nga dili na nimo angayan nimo kay ako usa ka tawo. Og kana himuon lamang nato ngadto sa Dios. Yeah. Ang adunay punto dire nga kuan pastor, gwapo nga tanaw nato sa kinabuhi ni Cornelius. Hinungdan nga may katarungan og bugat nga emphasis ang ingon ni Ginisos nga ayaw paghukom. Ngano man natay panghuna-huna usahay nga tungod ka ang tao dili kaangay sa atong tinuohan. Wa si nada. Apan na si Cornelius ayang ang influensya baya na ya nakailas siya unsang Mitraism nga kaila siya. Kaila siya. Sa mga paganistic nga pagginawi. Nakailas siya sa environment nga ginaalagaran sa uban. Na sa influence ana. Pero ang nindot dito kay si Cornelius naana siya ay groundbreaking ba kung kuan pa. Nga nailahan niya nga ang personal niyang relationship diha sa Ginoo mao ni nagdala kaniya kasuod diha kaniya hinungdan nga ang Ginoo nakabalo sa iyang kasing-kasing o gitubag ang iyang mga pagampo nganuman kasi Cornelius nahimo nga means nga mahimong missionary diha sa iyang kaubanan. 600. Apil siya sa onom ka mga centurions. Kung onom ka centurion, 6 times 100. Yeah. Unya, dili lang siya basta-basta nga centurion tong kay kaliwat gid siya og military. Yeah. Kaya yang nga mahandaan, military na da. So, ang yang influensya kinta niini nga grupo, grabe ka bugat. Yeah. So ang existing nga problem dito kay ang barrier between the Hintil and the Judaism, nga Phariseeism. So mao man ang main nga problem niya. So hinungdan sa pagdungog sa Ginoo sa iyang mga pangampo nga tinguha po niyang ma-unite ning both sides. So gigamit si Pedro ning pahina. Gidawat sa Ginoo pero adunay guidance. Duha ka concern ang gusto imo ni Pedro dinhi karon. Yeah. Nga mapauyon ang una-una ni Cornelio sa unsa gyud ang gisulti sa barang kasulatan o mamintinar niya ang pagbati ni Cornelio kay dunay mga dato Ma'am Shay nga maayo kayo og kinaya panitan imong amiga ang pamilya, family friends. Maayog relasyon sa Ginoo sa mga tao. Kung imong duulan mayon nga ay ayaw na lang mi ana siya kay that's it. Mga okay naman mi sa Ginoo. Patantay na ay nakita nimo dito gyud nga mga klaro gyud kayo nga biblically inconsistent gyud. Mayon sila nga ayaw na lang mi ana siya kay total ang importante ang ato ramang relasyon nga permanentitang amigo. Unig imo pong pugson, posible pud nga murag mo negative sila. So unsa may imong himuna na Ma'am Shay? Padayon nimo nga mo atras sila or atras na lang ka o padayon sila sa ila? Kinahanglan gyud nga i-maintain ang maayong relasyon. Number one, that's it. Ang relasyon. Tungod kay ang Ginoo in a miraculous way
magahimo siya. Magabuhat alang ni inyong mga tawhana. Amen. So ang atong pagampo mo na pinakadako gyud. Dili kay ipugos nato ang ato ang unsa ang atong Nasa- gituan nga mauyoy tinuod. That's it. Kay kung ato ipugos, mawala inyong relasyon, unya Wala na it Ginoo. will result to prejudice. That's it. O kanto pang yung mga parinti mapinjudis. Whereas siguro sa mga panahon nga naay mga concerts nato, mga dagko nga katiguman maibita nato sila then gradually ma-enlighten dili kay pugson ginato nga ato dayong himuan og barrier nga kung dili gid kani sayop gid sa imong reliyon sayop gyud bahala na og masuko ka nako kay ako ning responsibilidad nga sultihan ka kung magpadayon ta sa itong amigo maayo pero imong tangtangon ang atong panagkamigo bahala ka na dili na siya maayo siya. Yeah. Dili gyud. Mana nga, Ito nang kwan, Pastor, tambag sa itong mga viewers. dili mayo ang dogmatism. Ang metodo ni Ginosos, gi-preserve niyang relationship. O gani, ang meaning sa holiness is relationship. Relationship, Yeah. mao na siya ang importante nga atong bantayan. Kini di ay si Cornelio ug si Pedro. Nahimo diri ang usa ka model sa evangelism Mhm. nga friendship evangelism. Dayon respect, wala nimo kundinaha ang tawo nga wala sa iyang sakto nga gawi sumala sa balang kasulatan. That's it. Kay si Cornelio pod, wa pod siya nasuko sa diha nga gitambagan si Pedro. Unya si Cornelio mismo ang nakahimo og pagsabot immediately. Nakasabot diretso siya. Pinaagi sa gigamit sa Ginoo nga instrumento nga mao ang sa diha nga gadamgo na si Pananawon. Pedro. Ano? Si Vision, pananawon. vision, Peter's vision. Sa diha nga damgo na didto sa diha nga gipakaon si Pedro sa mga tanan nga mga klase sa mananap. Wala sinikaon. Ang sinire dire, Pastor ba? Ang intervention sa Ginoo nga mapatch up ting taliwala sa duha ka kultura sa side ni Cornelius o sa side ni Pedro. It was God ang naghatag og guidance. Kani man gidawat si Cornelius diha sa Ginoo, pero naghatag ang Ginoo magpadala ka og tao pakuha si Pedro kay siya ang mohatag og solusyon sa imong problema. So ang submissive spirit ni Cornelius ngadto sa Ginoo, usa ka impressive ka nga ang gulo nga ngay nato tagag pagtagad. Kay usahay na mga tao nga adunay position pero ang submission nila ngadto sa higher nga authority Og kini dili. napiktahan usab sa kinaya ni Pedro. Yeah. Kay si Pedro mismo wala pa pud siya na converter ani Ma'am Shai. Sa diha nga nagpaingon si Cornelio ngadto kaniya, si Pedro naa po'y mindset. Nga dili gid siya. Dili gyud ko mo himamat aning tawhana kay naagi ni sa kultura sa mga Hudyo nga di pwede nga ang mga hintil makigalubilo. Tagte. Labi na ako usa ka dako nga pangulo sa ato katilingban sa mga Hudyo. Pero si Pedro on the way nga naa si Cornelio padulong niya gihimuan po groundwork sa Ginoo. Pinaagi sa vision sa damgo. So ang vision, Pastor, nindot siya. Naka-enlighten na siya. Kay ang instrumento sa Ginoo ni ipadayag ang solution sa problema ng panahon na it is through vision. Now kining vision na pod nahimo pod nga conflict sa hunahuna sa uban nga tao. Tungod kay ang Tinuod na. vision gitagaan nila kaugalingon nga interpretation dili sumala sa interpretation sa naghatag sa vision. Tinuod na siya kay kini nga vision nahimo ni siyang dako ni siya nga kontrobersy sa giaplikar nila sa mga unay og baboy og dili mga unay. Yeah. Kay mao man ni solusyon sa kini nga vision, solusyon ni siya Ma'am Shai sa mga unay ug baboy. Ilang gideklarar nga pinaagi sa damgo ni Pedro Hinlo ang na. baboy makauna. Pero wala sila kay balo diay sa bersikulo 28 sa Buhat 10:28 nga kini di ay damguha solusyon nga ang baboy di gid pagkaon. No, kita nimo ang duha ka mga pangunahuna nga kining damguha ang intention sa Ginoo ni makasabot ang mga tao nga ang baboy di gid pwede pakaon. Og ang mga hintil pwede na dawaton. Pero sa uban gi-interpret nga kadto ra gyung baboy wala na tong iyang relasyon sa mga Tao. dili tumutuo. Baboy ra gid ang ila. So mga tao nga
baboy focused ma'am siya. Manis siya. Di na gyud So usap ang adunay ilang mga pangunauna. adunay konsepto pastor nga ang tao nga gatanawan ni pagkaon na yang literal ang ginatanaw. Ang literal. Yeah, wala niya ginatanaw nga kini nga Dunay spiritual sitting, it is a implication. symbolical tungod ka adunay interpretation sa naghatag og vision nga aron mapasantop ang iyang tuyo ngadto kay Atong Cornelius. basahon ko na ma'am siya Yeah. ang buhat 10 versikulo 28. Kay kining samtang naapag kita higayon atong ipahibalo nga sa una-una ni Pedro o sa mga Jewish inclined theology. Mhm. Kinahanglan nga ang usa ka hintil mahimo sang usa ka Hudyo. Mhm. Dayon mahimo siyang Kristiyano. Hato pa ang iyahang filter ang Jewish culture, ang Culture. Jewish orientation. Dili maayo nga ang hintil mo diretso converter ngadto si Kristiyano. Mauna yun una sa mga Hudyo, supak sila na. Kadunay kultura. Kinahanglan nga ang hintil imo sang i-orient sa Jewish culture, then ma-assimilate na sa usa ka hintil ang kinabuhi sa Hudyo, muadto na din sila sa transition pagka-Kristiyano, which is very much Wrong. erroneous. Pwede ka gikan sa hintil, diretso ka ni Ginoong Kristo. Mauna ang gusto ipasabot ni Pedro. Buhat 10:28 nagaingon og siya miingon kanila. Kamo nasayod na nga maoy supak sa kasuguan alang sa usa ka Hudiyo ang pagpakigharong o pagpamisita sa usa ka tawong dumuluong. Apan gipahibalo kanako sa Dios nga kinahanglan walay tawo nga akong pagaingnon nga dili binalaan o nga mahugaw. So buti pasabot pastor Mao na siya. atong pananawon nga nakita ni Pedro Wala nga labot niya mahugaw to nga ang mananap, pagkaon. nagasimbolo sa tao. Tao. Oh, nagasimbolo sa Tanang tao. klase sa tao. Yeah, tanan. Nga mahugaw. Oh, Nga dili nagatuo sa Ginoo. oh, ang tanan nga tao mahugaw ang anuman, Mga ang tanan hintil. nakasala. Mahudyo man o hintil. So ang dugo ni Ginisos alang sa tanan nga tao. Mao na ang kahulugan sa vision nga gihatag sa Ginoo ngadto kay Pedro. Ug mausab kini ang agenda item nga di-discuss nila sa Jerusalem Council. Yeah. Nga dito sa Jerusalem Council, ilag yung gideklarar nga kanang hintil o Hudyo, wala na ikalainan na siya. O na-establish nila ang usa ka pulisiya Mhm. o kita pa sa usa ka exicom naghimo kita og constitution and bylaws. Yeah. Wala Na- na barrier. Kanang hintil o Hudyo, wala na ingon nga kini i-ostracize nato kadto ra itong dawaton. Yeah. Parehara Ngani. na siya. Ngani ang cross diin namatay si Ginoong Hesus man na ginatawag the greatest equalizer Equalizer Of all people. Of all people. No regardless Gentile. of who they are, unsa Yeah. sila, Mga hintil pobre. ba, Hudiyo ba, pobre ba, dato ba, unsa ilang mga kolor. Tungod kay The cross sa is the mathematics, greatest ma'am, sa equalizer. Ang mathematics sa langit kana magamit kag equalizer. Relationship pa na siya mathematics. Formula man na siya gitawag na siya the formula of equality. Sa langit ma'am siya ang pinakadato, pinaka-supportive, pinakamahampuon, one ang count ana sa Ginoo. Parehara nag-count adtong backslider, palahubog, di mo tuo Ginoo. One count ra na ma'am siya. Pinaagi sa cross. Nga kanang tao nga Naamit ang dato Ginoong Hesus. supportive buutan in the light of the cross sa kamatayon ni Ginoong Kristo, counted na siya one lang yun. Dili kay nga abog ato siya og decision para sa kay buutan man to siya. Sa Ginoo pareha tang Og tanan. mao kanay nagahatag og paglaom sa matag usa. Tinuod na siya. So ang Ginoo walay favoritism. Yes. Iyang gihatag ang freedom sa matag tao nga mudol kaniya. Dawato niya. Whoever you are. Walay reliyon ang Ginoo nga gisulti nga mao ra gimaluwas. Yeah. Walay klase sa tao sa pundok, minority man or majority man. Ang tanan pareha gayod og kwenta sa langit. Ug mao kini ang gipakita sa mensahe ni Pedro sa iyang pagmisyonero ngadto sa mga Hentil. Dang salamat mga kaigsunan. Dalaygo na Ginoo nga kitang tanan adunay
pariha og kantidad atubangan sa Dios pinaagi sa kamatayon ni Ginoong Kristo dito sa cross. Kay mao kini ang katuyuan sa Ginoo nga isulti ang mensahe nga naghatod og kalipay kadaugan kay didto niya sa langit magpuyo kitang tanan. Lundon kalipay, Lundon kalinaw nga didto kitang tanan magapuyo sa kinabuhi nga walay katapusan. Atong paminawan ang usa ka awit sa dili pa kita magahimo sa usang pagampo. O Kristo, ako nagabako sa ligdig. Bation kog kaluyang pagbuhat sa kawang harap. Muagdas pagbagol pagmahay o gumbol o nakita ko. Daghang salamat Ginoo sa paghatag nimo og usa ka dakong bilis sa matag usa sa katawo. Hinaot nga kami mauusab ang among pagtan-aw ug pagtagad sa isig ka magtotoo diha kanimo. Bugusa kami sa gugma, ug dagay kami sa kadasig sa pagsangyaw sa imong mga pulong ngadto sa uban. Kining tanan among ginapangayo sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Amen.